pagsulat sa dako o gamay nga mga litra. Mother tongue based. Sino ko anong pinisaya? Most essential learning competences or MOOC. Number 1. Identify upper and lowercase letters with the code NT1PWR-LB-I-2.1. Number 2. Write the upper and lowercase letters legibly, observing proper sequence of strokes with the code NT1PWR-LB-I-3.1. Maayong adlaw, kini si Teacher Joy ug karong adlaw magkatunaw sa kita og pagsulat sa mga litra ug karon ang atong katunon mao ang pagsulat sa dako ug gamay nga litrang K. Litrang K. Karon atong unahon sa pagkatuon mao ang pagsulat sa dako nga litrang K. Ipataas ang kamot, subaya ang ipakita sa kamot sa video. Sunduga kini pinaagi sa pagsulat sa hangin. Ug karon pagkuha og papel ug lapis. Sunduga ang nakita sa video. Isulat kini sa papel. Ug karon isunod nato pagkaton mao ang pagsulat sa gamay nga litrang K. Ipataas ang kamot, subaya ang ipakita sa video. Sunduga kini pinaagi sa pagsulat sa hangin. Ug karon pagkuha og papel ug lapis. Sunduga ang nakita sa video. Isulat kini sa papel. Nasundok ba nimo ang ipakita sa video? O karon nahuman na kita sa pagsulat sa dako o gamay nga mga litra. Pag-practice og sulat para dili makalimtan, para ikaw mamahimong batang maayo. Og kini si Teacher Joy muingon hangtod sa sunod nato nga pagkat-on. Bye-bye!